Kung hisgutan na gani ang Christmas decor, way makalabaw sa usa ka panimay sa dakbayan sa Tagbilaran nga gihulagway nga most Christmassy house sa Bohol. Si Mark Reggie Abella sa report. Dayon mo, Merry Christmas! Gila ang panimay ni Ginang Mila Lim sa Tagbilaran City sa Bohol nga most Christmassy house sa Bohol tungod sa iyang mga koleksyon sa Santa Claus o ubang pang mga Christmas decor. Sa receiving area pa lang sa ilang balay, bantang sa pananaw ang nagkalaing klase sa Santa Claus ug mga dekorasyon, ilabi na ang ilang Christmas village nga nagbungi sa dekorasyon. Sa lawn, makita nusab ang mga giant Santa Claus ug snowman nga mahimong dito mong palabay sa oras samtang nag-istorya. But wait, there's more! Sa sala usab, napuno sa Santa Claus o Christmas items. May dapit sa sala nga napuno sa daghang mga Santa Claus figurines nga naggitara o nagparachute. May mga Santa Claus usab sa kusina o kwarto. Kapino sa kalibo ka mga Santa Claus items ang koleksyon ni Lim nga madugangan matag tuig. Sa kadaghan, wala na siya'y kabutangan ni ini. Moabot sa 3 ka buwan ang pag-set up ni ini. I love collecting Santa Claus for how many years? It makes me happy. Nagsilbing stress reliever usab niya kini. Tungod ni ini, napuno sa kalipay ug kamaya ang mga tawong nakabisita sa iyang mga koleksyon. This is my favorite kasi it dance. Abli kanunay ang iyang panimay sa mga tao nga gustong makakita sa iyang mga koleksyon hangtod sa Chinese New Year. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.